Bagay! Bagay! Lungat na dyan sa bagay! Natiyara, titigay malay! Bagay! Ay na. Nabarbartag ka manan. Ay na, bagay! I'm not drunk, bagay! Hindi ako lasing, bagay! Nakainom lang. Basit lang, bagay! Ay na, apo. Dahil pa nga itsuram, basit lang tinainom mo. Ay na, apo. Makapauma ka, nabarbartag ka manan. Nabartag ka man, di kalmanan. Inaw daw ka mo lang nga mabarbartag ka, makapauma ka nga talagan. Ay na, apo. At nagbarbartag ti... Bakit? Isardag mo ang pailang ti sa ungas sa ubagay, Ay na, apaw, sa uka nga sa banog sungaw bagay, Ay na, basit lang magtiininom mi bagay, Agas lang di banbanog bagay, Agas ti banbanog. Agas ti banbanog. Nagbanugang ko ma. Anya tay kunam. Apang kaagtampe. Nagtampi ang dita pag-iinuman. Panabarbartag ka manan. Ay na apo. Nauma nga talaga kanya mo. Nauma ako nga talagan. Panawan ka. Nahan mo nga kaya ti tumalaw dito balay. Siyak ti tumalawan. Panawan ka tan makamu ka ti biyag mo. Apo bagay, my labsat. Agtal na ka mang kaday. Sa uka lang nga sa banog sungaw. Ang kakita ang luto bagay, tamangantaan bagay, Di ka mga datay ungayt nga ungayt bagay, Abi kaya mga tanapura ka nga bumagay, Magpupulong na tingalak-lakayan. Panawang ka nga talaga. Apay ti kunam. Han ko nga maipay-paiso. Panawang ka nga talaga. Ditakan. Ang kakita ang luto bagay, tamangantaan na. Ay na. Sa unga sa banog sungaw. Ay, Bagay, tabay. Kita ta? Badbadok ka. Papapanam. Kipanawang ka. Palawang ka. Apay ti kunam. Jak maipay-paiso. Nga kadawang ka nga talaga. Tamakamu ka ti biyag mo. Kapauma ka. Ditakan. Bagay, nagpapanawan bagay, Batan na. Bagay, di kaya tayo biyagawang ka bagay, nagdaldalawan bagay, Di kaya nga. Di kaya tarupan. Di kaya angay. Sardin ka kinaartot mo ko na. May sumakanawang ka nga talaga. Batan na. Di nagpapanawan bagay, di nagpapanawan bagay, Panawang ka nga talagan. Apay ti kunamahan ko nga maipay-paiso. Agan ano ko matag ganiti nga balay. At lang magbarbartag ti kukaan. Bagay, no talaga yung panawan na kung bagay, takitan, dati ka punaing. Natandang tayo tayo. Oka? Nya ko ma? Bagay ito talaga panawan na gaon. Kid-kiday, kilat na kaon bagay ito. Talaga? Talaga? Bagay ito, pwede ko na maitured. Ay, sos, apo. Mamati ako mga kayam nga aramidan. Yung ne, limtupay may turod tagpakugay.